Hapit na siya niya. Gamay na lang oras ko lang mo, abot ato siya karon. I am waiting, baby girl. Naglungag noon tato si Marky, uy. Sa nang oras ron, oh, gutom na ra ba kaayo? Uy! Bi! Nanadyo ka, Bi! Ay, grabe! Ay, naman Anong iro, Bi? Iro, manday gikuha mo mo, Bi! Pag-abot mo mo! Bro, magwala kitag tao, uy! Cute na kayo siya, ha? Cute! Oh, be, cute na kaayo. Cute lagi, pero ano, wala man lang kaniga ko sa kuha. Ay, be. May pa man, iro ba? Gakus-gakus pa man. Bro, magwala kitag tao, uy. Cute lagi kayo kali. Bago niligo, Jimat? Wa magay na naligo, gani ako ang bagong ligo ako. Ay, ikaw? Cute na lagi kayo ni. Bago akong ligo, bago akong ilis. Naghapon naligo ni no. Humot kayo siya, ha? Dami kayo gakus-gakuson. Ani mo ko ano na eh. Dili. Sa ko ang imbis ako ang naligo karon, wadyo ko na magigapos. Wala man lay hug ginoon. Wala man lay kiss. Tara, be, mga una tabi. Dala ng sudan diri, nagdala kong sudan. Tara na. Ti ako pa joy pakuha sudan oy. Alin na, be? Dali na ba? Dali, paghukan nagkanon. Sige palitan ko nimo sa mga paborito ang sudan. Oh, naadira. Ano? Mga una ta ba? Naon ta? Maghukan na. Wadyo mo ka di ay. Oh, ano sa man eh? Ano na, may mga ilim nun, Ria, sa lamesa? Asa manigikan? Ay wala na, wala gibot nga na kun naog kanto. Sa? Gibot nga og katol gabi baka daghan maglamok. Gibot nga, napang mga ganini unod, oh. Kuan ni Sige, sige, pangati. Wala na ay gida na man ini. Inom na pog ka. Wala uy, wala uy. Wala na. Magkong kanon, ton. Hukad na. Salo lang ta para sweet. Para sweet. Inom na ba ka, ha? Ya kay Huwag ka nagmungag, no? Dukot mo na yung kanon. Ay, mas lami mong guling dukot god. Tuloy na ko na. Ingon ba ka ganun kag dukot? Jo, tanawa, dukot. Yun na, mga ano ta? Kuya, ni panaksan ng sabaw, oh. Ha? Kuya, panaksan ba? Ibutang na panaksan ng sabaw. Ay, ayun na, yung sabaw eh. Ay, kuha na ni. Yan, nagkaon ng iro. Ha? Ang na iro, nagkaon na? Wala pa. Wala! Parang unsa nang oras sa karon? Oh, wala pa kakaon si Lily ug si Pingping. Wala pa, magalit ugoy kaon. Unsa man ka? Oy, di ba anak ko nga sayo pa kanon ng mga iro? Palit sa sudan nito ka. Na may corn beef dra. Corn beef, kapalo ka ang mahal ng corn beef? Ang noon. Unsa man Tama, ka? tama. Pato tinapa dito ka. Oo, tinapa kay para mas barato na lang Oo, ang tinapa. Oh, sige. Tama po, kay para dili kay gasto ba, di ba? Oh, sige. Pagdali ha? Bi, Oh, daro, Ben. tinapa. dali ka para makakaon ng iro. Dali, kay gutom na pug kay ko para mangaon na ta. Sige. Bi, dali pud bi. Oh, lagi na ano, oh, pagulat. Gutom kayo eh. Pagulat ba? Lagi na ana. Kana ba kana? Gutom na kayo ko. Pag-una lang kagkaon ha. Kaya pakanon sa nako mga iro. Oh. Unsa man na bi? Unsa man ka oy, pakanon nako mga iro ba pag-una na lang kagkaon dira. Dali, nya kanong ka naman nga ako sudan imong gikuha, gibili nang tinapa dire. Mao pa yapon ni paborito ni Lily. Unsa tinapa mo kay pasudan sa iro? Tinapay mong sudanon. O gipakaon pa nimo na daan sa dali na ang mga iro, ikaw untay magsudaan ani ron. Na oy. Sige suko dira. Piti jud ang naong nimo ron. Di mo gipakaon mga iro sa tama nga oras ha.